oy bay. Asa ka taron? Daghan ba ko diri ang pug sa kwarta oh? Sayang nga jud niya ay. Wa na laag ba? Magpunsa man ta diri abakikang. Ayaw sige bala diha ba? Makadungog si Berto. Toro si Berto nagdula-dula. Hala oh. Unsa man na iyahang gidula-dulaan bakikang? Yo! Mga pogs, manggod na agata ba? Hindot pa jud kay na dulaan do. Hala o bakikang, maunay bago nga dulaan karon no. Wala lagi ko kabaluan na bakikang. Alangan agata, dili man ba ka makisabay pud sa uso karon? Unya, unsaon man nato ni bakikang nga dili man na magpairam si Berto? Unsa man na si agata oy? Dating gawa ba katong kawaton lang nato? Ay oh, tama day bakikang no. Birto! Birto! Hala, gitawa kong kuya bay. Unsa man niya? Alira ko direbe kay subuon ti ka. Sige ra kag dula diha ba kay trabaho na imo. Naunsa naman ni si kuya? Ay, sige ra magpanugo. Tagang oras na lang bay. Pero sige lang, ako ra ning ibilin diri akong dulaan. Hala bakikang, ninglakaw na si Berto. Oh. Tara, kuaw na nato yung dulaan agata. Dali diha. Kanay mo ha. Kana mo ha. Tara na, tara bakikang. Dali diha. Bakikang, may gani kay ninglakaw si Berto. Nakuha na tong daghan nga po. Ganito, dito na po ta sa kahoy katong tawkuan lang bitaw na to agata. Tara, tara, tara. May gani ka to gisugo ni kuya, tubig ra. Magdali na ako be. Sige kuha na to kung dulaan dito ba. Ay hala, nawala lagi kong dulaan diri bay. Nawala lagi kong dulaan diri bay. Ibilin naman tato na ako diri oh. Kinsa kay nakuha tong akong dulaan bay. Bantay lang mo kinsa nakuha to akong dulaan. Intikon man kita mo ba? Ay, bakikang, tungatan ng kwarta ha. O lagi, nga ka na tungaan mo ng tamong ha. Di ka sarabi kayo ka. Tungaan lagi, biyambi na be. Grabe, dyan sa agata ba? Wala pa gani ko na uman diri ako gihap. Pagdali po gani diri ako gihap no. Basi taguan na po na nimo ha. Di ka saan ba yan kay ka? Nagpataka na makagata oy. Ikaw maganito ni Agi kay gitaguan nimo ang 20. Wala ko nimo gitagaan. Kadugay ato bakikang. Imo na pong sige balik-balik. Pagdali, bahina na ng kwarta. Wala gay, dala oh. Nganong duha naman ni kabuok bakikang. Unyay mo dagan kayo. Mga piso-piso naman ko na ako ang dagan. Tama niyo. Di ka sana yun di mo bakikang oy. Kita ba yung duha nagkuha na? Unya kanira mo yata. Alangan, ako may nagkuha nino. Ngano pong text po di mong gikuha. May pagulat na lang takagipakuyog ang kata. May pa, kay di ka saan mapud kay ka. Sige, rajunig yaw-yaw si Agata. Ambil na lang namin. Bahala ka dira. Kauban, taani nang uwa. Dili, dili na ni Mayata ka. Bana, pajud kay ka. Ambil na. Ambil na ba? Bana ka ba? Bana ka dira. Ambil na ba? Di ka saan kay ka. Bakikang ka.